Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Panumpa. Di magwawala. Ala, oy! Ala, nagdugong imong agtang, Andrew. Ala, oy, mamatay ka naman kaana. Ambil ang usa ka lapad, bi. Dali. Oh, ala, oy. Murag maoro man nahibilin nga wa mabuak. Sige, sige. Ni Oh, imo giablihan. Oy, saan na nimo, ha? Imo mo kunang gibubo sa nagdugo mong agtang. Ala, oy! Gilamos mo guna nimo ang bino. Oy! Giinom pa nimong sobra. Ala, oy! Usa, ka-weird ko nimo. Usa magamatanga sa linalang, oy! Andrew? Ala, wa ko minawa, oy. Lima, sorry ah. Sorry nga. Nagkagubutin eh. Sorry gid kayo. Oy. Pero kinahanglan magbantay ka, ha? Kay nakasugat kag kontra din sa among dapit. Wala problema. Kung nila ko mapatay, pahuay. Unsa? Oy, nabuang ko nimo, mabuang ko nimo. Desperado man siguro ka. Oy, unsa man ha, gibiyaan kasi mong uyab sa imong asawa, sa imong kabit, o unsa man, ha? Bati ako kinabuhi. Oy, bati? Way ayo. Hala no? Ingana na ni mga gwapo ron, mga bati na rin kinabuhi. Hala, oy, kagwapo nimo, gibatian kasi mong kinabuhi. Hala ka. Kung dili pa ko bati, dili unta ko biyaan sa kong uyab. Daan pagyug ko, may gani kay di kabit. Nagwala ka, kay gibiyaan kasi mong uyab. Ay, ang mga babae, usahay, badlungon. Pero, yun na pa, ha? Nga naman sa gibiyaan man ka, nga kagwapo ni mo. Ay, ako pa to niya, di tagi kabiyaan, lumlumantik ka. Wala si magkapaabot kong pagbalik. Ha? Wala si kapaabot ako. Hala no? Ay, di tabi sa nangagi. Nagbinuang siya? Sabot ka laban akong Ay, sige, di na lang kumungutan na, eh. Basing nagbinuang siya, no? Wa siya kapaabot. Basta kaantos. Ana, na, hustugid ka. Nahala, sige. Ay, tambalan na ako ng imong samad sa agtang, bi. Ako nalimut tambal, ana. Unya, tabangin taong kong explicar ni mama ining nabuak na istante. Ha? Ako gibugnoon adto. Ay, kabala ka. Ako nang ilisan ugma. Ay, daoy. Andro, gikulbaan naman ko anang nahitabo ni mo. Bago pagani kang nipundo din eh. Unya nakakita na kagrambol. Paam ko lagi dudahan nga nagnugog tao ba? Tiya. Kadto mahambog dito. Nga mangangabang sa usan mo kabay. Unsa? Mao gyud na labad sa akong tawana. Pero usao naman ang nimuron nga duna naman kay kontra. Musipat na sad ka. Dili na tiya. Kamusibat. Gikapoy na kong sibat-sibat. Uy. Kuya, wabaya ni mo mudag inom anang bino. Imo man long gagun nang tungab-tungab. Aray. Ado, naunsa naman sa nang naong mo? Ha? Uy, Kadyo. doon naman kay samad. Doon naman mga tao nga buag sinultihan ko. Mau natubayan sa nako. Unsa? Niya, mulayas na kaining kalagi, ha? Unsay mo layas? Dili man siya ang sadan. Siya man ang gipasingitan. Mao nga dili na siya mulayas. Kadtong buang-buang nga dito ang palayaso nako. Kay dili na siya muabang og tarong. Sagdi lang tiya. Ugma. Mulayas na dito. Pila naman kabuan nga wa siya magkaabang. Ay, tulo na. Oo. Pangitay lang lang magkaabang ugma. Kanay mong bahay nga, yang gipuyan. Munsabay, kasaba pa di mo!
Kinsabay! Aray! Hoy! Sama ka tawhan ka? Nukmod bang ka? Ngiga ni mo sa. Sige ka! Imo mo kong gipakulata gabi eh. Saan ka niya? Wa ko manungog mikulata ni mo gabi. Ayaw na lang pabakak. Misulti ko sa simong gisugo. Nga ikay nagsugo nila. Sige. Panghipusan ng imo mga butang. Kihata ka ini imong pagpaharas na ko ha. Tulog ka kabuan nga wa magkaabang. Busa. Ako ni angay manghagis. Imo ning TV? Ganun gyal sabi na niyo akong TV. Sabi ka? Pusgay ni da sahog. Kundi ka malayas. Oh, Layas na! sige bulayas na ko pero ayaw pagtuha nga hadlok ko ni mo ha. Ayaw na pagbadbaha niya. Buhatan gusto ni mo buhaton. Karoon na. Sige ibutan na akong TV kaya maghipos ako. Mulayas ko din eh. Tiya. O na, bakante ng bahay ng Umblo. Unsa? Napalayas gyud ay nimo ang malditong si Dito. Oh, tiya. No, sige, ikaw na balas yung bahay. Ay, salamat Andro ha. Pero may mo man kun ikaw ang mupuyo dito. Ayaw. Ano na ko din eh. Kwartahan lang itong bayat, tiya. Ay, salamat. Naibda na gyud kog tunok sa malditong mga ngabang. Dito. Pero ipapahawa ang kasi mong giabangan, bay. Gipugos ko palaya sa pagmangkot atong Esther. Musa? Pagumangkon? Kisang pagumangkon na? Ano man ko ni nga atong tawhana? Ni ana si Andrew? Nakaila ka sa pagmangkot ni ng Esther? Oh. Kano sa lang siya mabalik? Kasi mura karon lang si Manazir. Busado na ba kayo? Buko nung tani ako TV. Mao nga, ikaw iwan mo sa ko. Pahawa lang ko eh. Anong gipugos mo sa kagpalayas? Wala sa tingali ka makaabang. Hilas kayo mo tawhana eh. Wak abang uton. Para tulura kabuan ng wa na ko mabayri. Iapikin ako. Nindot sa day kang pusilon. Sir? Kung diri kam kautag abangan ako, dugay na tikang gipusin. Sir? Nga, sige na. Pang-deliver na ninyo mga order sa lungsod. Oo, Sir Alex. Oy, Andro. Ni araman ka sa sud. Dili ka masuroy karon. Ni ay usa ka libo. Suroy dito. Hindi na ko din sa bahay, tiya. Ikaw good. Sige, kay mula kaon na ko. Binoy! Tiyo! Naunsa ka? Tiyo, naunsa ka? Naunsa ka? Uy, Binoy! Oh, Mihanap akong palibot. Tiyo! Binoy! Uy, tiyo! Kinalaman daan to sa ospital si tiyo! Tumor sa utok? Oh, tumor sa utok ang gisulti sa doktor. Wala pirmi maglabad ang una tiyo sa una. Mao ba? Unya, unsa may sulti sa doktor tiya? Kinahanglang maoperahan sa labing daling panahon. Unsa? Ang problema nato karon mao ang kwarta. Kay magkinahanglan ning dagkong kantidad. Unya, unsa may una-una nimo tiya? Sulti na ko. Kung sa iyo kitabang ni tiyo. Ay, unsa may atong buhaton ini? Wala bagyog ko'y natikong nga kwarta. Iprinda lang una nato ning atong bahay og yuta, Andrew. Oh, sige tiya, buhatang ang imong buhaton ha. Kamulan duha man nagsuon ng hebilin. Ang ila magtinabang na imo. Hala, oy. Pwede sa ospital lang imong uyo, hala, oy. Wa magkutubaga, hubog na.
Mao na ni Ron, basta hubog, anak jud na. Niya. Hoy, ay palabig inom diya, oy, gwapo. Naunsa man ka, oy. Di malas ki kung pagkatao, ilmo. Ay, salamat nitong pagdadyon. Mao ba? No? Pero abi ni mo, no? Di man taong ka di malas, uy. Imo ra na ang hunahuna. Klaro ana, di malas kung pagkatawa. Ha? Una na, inutil ko sa gubat. Hala? Gubat? Oo. You mean nga, sundaw ka? Oo, o nang nahimo kong inutil. Hala, no? Niya tungod sa akong trabaho, tungod sa maong trabaho, niuban sila yung lalaki ang akong pangsaunon. Ay! Hala, uy, ka-drama di sa imong life. Nindot Basta. ka, isuwat sa Basta bati ko. bati. Bati ko. Ba- oy, kalma lang anang inom. Oy, kalma lang ha. Mamatay juga anak. Eh mo na gusto na ko. Mamatay na ko. Huwag ko'y ayaw. Huwag ko'y nahot. Siyempre, wag kay nahot. Kaya umasag ka mangitag trabaho. Oh. Bati. Bati na yung kinabuhi ah. Bati. Eh mo, magwala ba ko din eh. Oh, Ha? wala ko. Oh, okay na ka? Uy, magwala ka. Uy, ayaw yung taon, ha? Uy, o para ba nimo mapalitig bildo ang among istante? Oh, oh, dato. Sige, hugma. Nananabildo. Oh? Uy. Oh, asa naman ka? Ha? Lain naman ang hinaktan ni mo. Sorry ko. Sarasay man ka. Sorry ko. Bawas Sorry. problema. Ay, masoroy ka? Ah, sige. Babay na lang. Hasol. Hasol ng kinabuhi ah. Uy, lami. Uy, lami. Pati. Buyo! Kala, Oh, kumusta? kinsa ka? Alex, nalimot ka? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!